Asa na mas Kuya Winston Rupi dugaya ba pre oy? Sa nagulat. Karang kalaban na to draw, nagulat na ba? Hindi na kaya nagpaabot no niya. Dupit na matugaya. Purbipur gyud ka no. Grabe. Grabe, layo pre na diri no. Ayo kay kinagbaktas naman ka. Langan nga naplatan magud ko. Kabalos na yung motor kay Winston. Oh, kabalo sa ngone kalaban na to. Nagulat na gani sila no. Purbipur daw. Araw-araw ba ko kaandam bay? Wa ko ka kuan sa kong buting shoot ba? May gani ko kay kasapatos ko daan. Sila sa tirada ron. Dugay lagi ko kay ganina ba pagupit ko, pagugupit na ko, siyempre pagwapo ta kay bagugong gupit. Nagsisika wani. Agro ka meet up. Nya pag kuan ako paggawas na ko, balik ko sa garilyo. Sus kay pagtan-aw na ko dito bay kay guwapo man kay tindira. Tanawan lang. Wala lagi na sangit lagi na. Guwapo man kay tindira. Dali wala sangit si mong gupit bagong gupit. Balit kay ko no, oh. Awa naman day sulod. Mahal kayo, mahal kay pag-anan ako sa iya nga pagpila na ning sigarilyo ron miss. Ano siya nga nagmahal na baya anak ko nga may pa ding sigarilyo no kay nagmahal. Man, di wali mo kasampayan no. Hindi po ko ni mahalon. Dili ni katawa ko pero siya iguro siya na no. Ay, Anak ko nga mahina gid ni mga gwapa no kay dita gwapo ba anaan lang ta. Mati na kay Winston. Mao ganay niya mo to pag uli na ko. Palit lang ko isa ka stick ako palit pag uli na ko. Nga ako ba nga naghukas ako, hubog ko pantalon. May nanimahong bulad. May nanimahong bulad niya. Anak ko tanggal, gusto kong sapatos, sunod na ako. Buhuan na niya akong sapatos. Akong tiiloy nga. Imposible man kay gubaho ni nga. Kuan man akong medyas, bayo pris man. Nakatamak tayo kuan. Nakatamak og bulad duro. Dili, nagsimot-simot ko, giana po ko mura ko kamo ba? Simot-simot po na ako ang tiil. Wa magibaho bay, nya taon. Kay ang boarding house ba kay tapad raman. Nakadungog mag-usos na amlay nagpritog bulan ganito. abi yung tela ba? Oh, mo ding baho kayo. Oh, mo ding baho kayo. Kabalaka kung action yaw, bahuan ako tiil, ulawan. Kasi ko po ka nagmidyas. Nagmedyas ko, bayo press akong medyas. Kisted ka ng bayo press. Original kay nang bayo press. Original kay na. Mahalon mo ka? Oh, mo to nga pagawas na ko kanina. Tapoy siyempre boarding house dagan kay magluto-luto ba. Dagan magluto-luto. Ay naglutog pansit ba eh. Kay ukay. Noon ako nga lami nilang pansit eh. Nya batanon pa man ang nagluto ba, batanon. Pag tuluto niya ito, anak ko dito sa kilid, anak ko bisig agdahon ko ba. Atik-atik na wala ikot sa gilid ayun. Siyempre board mate ra gud. Oh, anak ko dito. Patawa man gud ko giagda ba eh. Oh, yung ko giagda. Ama to gawas na lang ko. Pagkawas na ko, andar ko motor, klang ko motor. Papaingon na ka to dili pa. Baingon na gani unta. Oh, Baingon na. Oo. Kaya human naman ko nag-ilis ng boarding house. Pagpadong na ko dire, siyempre, nikaon ko kay gutom man. Pagbangon kaya na ko dito sa karinderya ba. Ano karinderya nga. Sus, mahal pong sundan. Mahal lagi pong sundan karon. Mahal na ron panahon. Mahal na. mahal. Oh. May pala yung sudan kaya nagmahal. Oh, pag-ana na ko sa sundan, pagtanaw na ako, ko nga, nagpila ni miss. Igo naman ko ano? Sam, bihana ni nga. Nauna na ko ba? Tingnan na nga balingon. Oh, nauna na ko ba? Unsa man ning bihana ni nga? Mangutan na ta. Igo naman ta naon. Nya mo to nga, wala ko niya gitubag. Kita ko sa diretso. Sus, serve dito pagtanaw. Unsa man ning sudaanan ni nga? Kanang kan ba nang sari-sari ba? Sari-sari ba nga gulay? Oh. Oh, pag-ana. Unsa man ning pagtilaw na ko wa man nagpantay ang luto. Oh, hilaw na luto. Kay ang pagkatadtad dili mo gud pantay. Kay dagko na gagmay mo to ako. Unsam na yung sudaan diri miss ay mura man nagpakaon diri baboy. Ikaw na to Kuya Winston. Gitubag po ko bay. Gitubag po ko niya. Nga unsa day tan-aw nimo sa kagalingon sa. Atay lang. Kana le ko atay pildi kita ni. Ipa-iko-iko ka. Ipa-iko mo to pasig ko. Mo to pag-abot ako dito sa kanto, naplatan bagyo ko. Kabalos ang motor. Oh, naplatan bagyo ko galaw-gawa eh. Malas. Nya,
Sama magdula na ta. Gulat kayo sila no, kay. Ulat sila. Ingnan na mo nga. sila si Kuan. Gulat na mo Asa ba may kikuan niya dia? Tara na. Dula na ta kay. Sus, kondisyon kay lawas ron ba? Una nagdula na ron. Gani kay kasapotos ko daan. Nag-practice lagi nagdula ron.